Karnap ni. Unsa? Karnap ni. Kuhaan ko ni mong motor. Time sa God? Unsa to imong giingon? Karnap. Karnap? Oh. Matay, sir. Di ra bagyod makita sa imong naong nga karnapir ka. Nga naman. Paita ning kinabuhi sa habal-habal driver. Suwahay magkapas-mupas ta. Mabasa pa ta sa uwan, mabuwad pa ta sa init. Among sa hero, pagiklaro. Gaan na tag 5 pesos. Kana lang, kay wa na ilain, way sensiyo. Hatag 10 pesos, mabuhi. Swerte ng galing ng uban dihang driver sa balhabal. Nakaasawag maestra. Ako kaha, kanus ako makaasawa ni maestra ay. Ako haan na ning pag-antos akong drive ning habal-habal ng uwan ine. Kayo sa, murag na amin na nawag. Basi mo pasahero na. Oh, hello? Hello. Kinsa man na? Si Pakloy din eh. Si Pakloy? Oh, Sa mayata? pakuha ko diri. Pakuha ka? Ingano? Wa na di kay kadumdum sa inyo? Di ba? Habal-habal driver mo ka ni. Oh, habal-habal driver. Asa man kadapita? Sitio Lagnob. Uy, Diyos mio. Karon pa mo ko kabati ng sitiyuha ba? Kadiyot sa ha? Ako sa nang itisting og search sa Google. Hay Google. Google na. O Google? Dili din na Google. Sige. Tawagi ko balik. Matay. Delikado maning sitiyuha. Di man gyud mo search Google ay. Matay. Bago pa siguro ng sitiyuha ba? Tuwa pa man marehistro gyud sa Google. Tuwag ang balik ng tawana. Oh, hila. Oh, hello. Nya. Kita ni mo. Wa na ko makita ay. Bago ba siguro ng sityo ba? Sumusaon na kog search sa Google. Di man gyud na makita. Mao ni pangalan sa mong sitio. Nahala sige asam ng dapita ba? Sitio Lagnob. Ya, magpaabot ko sa may kay Mito. Asam na gion. Amo agi ra kag libon-libon. Delikado man ang lugar siguro ay. Daghan ba irong mangrep? Hadlok mga marip nga. Lucky man ka. Lucky bitaw. May magway lubat. Nahala sige mamugos ka man gyud. Naanhaon ti ka? Oh, sige. Kuha ako diri. Sige. Bye. Bye-bye. Sityo Lagnob. Sige adto una ko. May na lang ni oy. Nay 200 pesos. Asam ta mangita ng 200 ron. Uban gani mamiliti lag 5, mamiliti lag 10. Niya magkahilanat-hilanat ta tungod pagbuhat sa init ug basa-basa sa uwan. Di gyud paigo og palit og medikul ba. Bilan pag biogisek. Mga sakit ron kinahanglan nagdaghang rikados. Usara ka rikados di gyud maayo. Banan pagdaghang tambal para maayo. Mga sige mo adto ko. May na lang niya. Bintinilan ko na lang ne. Taong kumatawana. Sityo Lagnob. Tulan na ako na. Matay na yung lugara. Muo na lagi ni akong giingon. Nga kuyawan jud ko aning libon-libon. Tuwagan ako balik tong. Karnap ni. Unsa? Karnap ni. Kuhaan ko ni mong motor. Time sa God? Unsa to imong giingon? Karnap. Karnap? Oh. Matay, sir. Di ra bagyod makita sa imong naong nga karnapir ka. Nga naman. Ang alang. Gapurong ka man God. Ay malamang para di na ko mainan. Matay sure ka, sir ay. Karnapir ka gid, sir? Oh. Matay. Kilir ba kay kog naong ra ba? Wa naging kay laing napilian, sir. Karmay ni agi.
Naa nagig ka ning libon manimuya. Oh, anak mo gina mga kotan. Unya. Karnapon gid man ako motor. Oh, kaon ko ni. Unya og kuhaon ni nimo. Naa pa ba koy kuwangan ni dito sa Rose? Na, wa ko'y labot ato, basta makuha ko yung motor. Gitay pa kog duhak buwan na ni sir. Bahala ka diya. Ang importante na ko, makuha ko yung motor. Basta di, mga angol kita diri ron. Uya tira. Unya. Ug imo ni kuhaon. Duha ka buwan akong bitay. Mo. Data kag apila na. Ah, ako may padatahon pa, intero ko ni mo. Oh, imuhan ni karnapon man kanini mo. Bahala ka diya. Pagtarong ba diha gyud? Oh, imuhan ni oh. Ah. Bayri nang duha ka buwan. Unsa? Pila bitan mo ani? Duha ka buwan. Para may barko? Barkon. O ganahan ka karnapon ginini mo, sir. Na ako'y hatag din mo. Di na lang sab ko ako'y makabayad ana inatime na motora di ay. Apay. Di mo ni ba, oh. Di na lang ko bahala ka di. Mo na. Mangarnap ka lang ka. Ala ko. Buwan mo to, no? Bayad ka data na. Kakabati ba? Giahak man niya akong pasahira. Giingan yun akong dili ko mga re. Labi na yung libon-libon. Kay delikado na mga lugara. Bugo man sa itong karnaper. Mangarnap ko no siya. Karnap ne. Karon pa ko kabati og motor gi karnap. Bugo to, tawana. Dapat karnaper ka. Ang ihimong panguhaan. Kanang mga four wheels, mga upat ka bukligid, mga auto. Mo na'y karnap. What? Pagkangaan ko car, nyanap. Ang car gani, four wheels na. Na de karnap ning motor. May pagmuingon siya motor na, muuyun pa ka. Buang dito akong pasahiro. Mablim yun din ako. Nakita gani ako dito sukmatan. Maayo ganitong karnapira. Tas lakan pod. Nahadlok siya pabayro nin duha ka buwan akong bitay. Kambuangan. Iyapag nila sa tawanan yun. Pagkasara. Diin ramang ka nga ganihar paabot nimo diri. Matay ganin trabaho, sir. Hapit yung makarnap akong motor dito. Maayo na manggali kay kuwang buwan tong nangarnap. Nya. Akong gihagad. Ang karnapon man kaninimo. Na duha ka buwan nga bitay. O karnapa re. Apil kag bayad ani ha. Nya ni unsa man to? Matay ni dagan si Roy. Nah, Ni dagan yun sir. Maayo na lang ganito mangarnapa kay medyo bugo-bugo gid gamay. bugog ito. Buang. Tig nakuha pa ne. Usag yun ka sa mablim na ko sir. Kay. Apil kag bayad ane. Ang kabuang. Mamugos ka man nga di ko mo kay kuyaw ning lugara. Mao na nanam gyud ka diri. Aw, mga dura ta. Ihatod na ko. Sa sunod sir, di nagyug ko mo nga ri ha. Aw, sa sunod dili na. Matay, tig nakuha pang motor. Apil kag yung bayad ni ne. Tadi na gina na maka ihatod na lang ko. Sintos. Yawan po ko dito gani ha. Baw kang delikado ron sa rep. Nah. Nabali mo rip ni mo nga. Ingna nam tika nga laki maka. Lucky bitaw. Unya, may magway lubot. Hindi na pula sa mga rip, mga lubot. Ano ay? O, ta. Di ko maamong ni mo sa trabaho. Sityo laglob ha. Nagpapunga man ka, wala ka kadumdum sa inya. Di ba? Motor, saan siya? Motor. Ay, sa sir ba? Nagpapunga man ka, nagkakatultol sa inya. Motor jack na. Wala kagakatultol daan sa inya. Ay di, motor home service mga ka. Ade, habal-habal mga ka. Ah, habal-habal driver mga ka. Ano, masahirap ka habal-habal. Zero mga ka. Luruan yung istorya. 1, 2, 3, go, fire. Karnap ni. Si Karnap. Karon ko bati ng Karnap. Sa gunay mo style. Murang kag si Naruto. Sa may style ni mo. Ang ano madlok mag-grapefruit nga laki mga ka. Lucky ka. Magway lubot. Hashtag mga Kurinaw. So well guys, sarita sa shoutout no atong mga viewers atong shoutout karon ka
Ako na. Ang unang shoutout si Pakloy. Shout out ko ni Tia Chanel Unabia o ni Rubik Garcia. Salamat kayo sa inyong pag-suporta sa mga video. Thank you. So, si Goyot. Oh, Goyot. Go ahead. Oh, Goyot. Para sa mong shoutout. Oh, Wala ko shoutout karon kay wala man gyud pinagsarata. Ana ginam sa wa pa ako daywa. Ang ako lang kay magpasalamat lang ko sa tanang nag-suporta namo sa mong video. Kana. Mao jud na siya mong gusto. Sir, sa may mo sir. So guys, thank you so much ninyo tanan sa inyong lahat sa Tagalog pa sa palagi niyong pagsuporta sa aming video na ina-upload namin and hope so nga mo padayon mo sa pagtanaw sa mong video. And before na ko malimtanaw si Jennifer Tez Diaz Toledo City sa iyang YouTube channel Jennifer Tez. Sir, You can subscribe also. intan sa sir. Ano man? Mangud mo pasot out man. Ora sa ket mangud mo. Ninyo. Oh. Shout out ko sa akong igsoon di nga si Ninya Rika Kapa. Na. And then si Kuan, si Christian. Kayla. Kaila. Kaila. Mikaela Combista. Oh, Mikaela Combista. Shout out na yan ni Mikaela Combista. And og ni Jassel. Mayong Jasel Delator. Dilator. Shout out to ni Jasel Delator. Og karang anak ni Lolita si Christian Doria. Christian Mark Doria. Shout out din mo. So more to guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw and among kalimutan kung wa pa mo maka-subscribe sa among YouTube channel, please lang pud big subscribe. And then like pud, di ba? Oh, Like then share. comments. Comment. Oh. And then ay kalimot pag-click sa notification bell or bell button. Aron ang purpose na guys, Update mo. ma-update mo sa mga video. Nga ilog upload. Okay, nga mong i-upload. So thank you so much guys and God bless and keep safe always. Stay at home. Stay at home. Bye bye, love you. Bye bye.